Ngamsa ka? Isabot ragot. Sa'yo problema di ay. Gusto mo makita mga animal? Palaksang na punta. Di pagilis mo. Kay? Ilaan ta mo park. Be. Be, tanaw ra be. Asa dapat ang location na ni kaning ako diri sa Tagum? Ngamsa ka? Tanaw sa galas. Be, ngamsa di ka? Ana. Ngamsa di ka? Ngamsa ka? Wala ragot. Mo ni kaltra magkalami dra ah. Wala ra gani no. Gitaron ta kag istorya ba, gitalikdan na ko nimo, nilakaw ra kag kalit. Usa problema di ay? Wala lagi. Kasi wala lagi. Ano nagsuko man ka? Ano wala suko? Oh, nangluluod ka. Wa ko nang luod. Oh, unsa man gidugo ka? Wa po ko gidugo. Oh, ngano galing nagsuko-suko ka? Isabot ragot. Nibuga pud nimo, ngano galing gisapot ka? Sa puton day ko magbuot day ka. Kapot ko ano man? Ano buot mo ka kabrod? Hala ka lain na manubag bayan na oy. Naunsa kung sa napoy trip day nimo di ay? Bago ra beta mo gilagog dagat ha. Wala lagi. Laay ra kaayo. O say laay kayo, bago ra kita mo gilagog dagat kay gilaay man kaya mo. Mo gani no. Laay Oh. kayo siguro tagpadagat. So unsa naman po di ay? Kanang mga puris-puris na putunta baka nang palaksang na punta. Nano, unsa ka lasang? Unsa na po'y trip nimo? Unsa di nasa lasang? Gusto mo ka matuglasang? Gusto mo makita mga animal? Gusto ka makita ang mga animals? Panamin dito ka. Timo. Samang ka. Sige na, tara, sulod ta. Lagi sige lagi pundo sa sulod. Gusto kang makita mga forest. Awara gud si Troy dito sa taas oh. Nagsige na puglang eh. Naglangi, di ay. Oh, di ka baloy sa bata. O sige, pagilis mo. Kay? Ilaan ta mong park. Sa dapit. Sa Davao. Sa pangalan. Crocodile Park. Nagha crocodile dito? Gipamulong mo. Tara na. Mga pag-ilis na. Sumo na mga boss no, nag-ilis mi, nagsapatos, kay mula ka umi karon. Gusto mo doon siya mo adto sa daghagayop, mao nang ako ang dadon. Kaso ang problema, mulakaw ko nga wala pa'y kaon. Delikado jud ang pasmo karong panahon na, ataya. Pero anyway, wala na tay langayan, musakay na ta para makalakaw. Pero nakarealize ko, di man di ako'y driver. Di mangud ko mo drive, basta among adtuan kay Davao. Kay wala mo kabalo ang Davao, hastang dakua. Basig magpatakaran noon kong sulod kung asa nga eskinita. Usahay pa jud, wala nakakabalo, imong gisudlan kay one way ra. Pag mahitabo gali na, aw impas imong lisensya. So akong gibuhat, nag-hire nila og driver, walay lain kundi si Jason Statham. Nibiyahe din mig 2 hours bago miniabot sa mong destination. It's my second time nga makaanhi diri sa Crocodile Park. Una na kong anhi diri, bata pa kayo ko. Unya ikaduha na kong anhi kay karon nga nakabuhat na kog bata. Okay kayo no, mura gi plano. Tanawa ra gud ninyo at chup kayo. Unya mga boss, murag hantod diri lang sa siguro tataman. Hilagon sa namon ni diri hantod kung unsa mong makitaan. Ay kabalaka kay mo update ko sa inyo ha. Kita-kita na lang pud ta ani sa sunod video ha.